A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. Hi, H-E-L-L-O, hello. Hi, hello mga langga. This is Sir Fred and welcome to Ilonggo TV. For today's vlog is a travel vlog wherein makadto kami sa Barangay Kabatangan, Lambunaw, Iloilo. So together with me are my former students with my co-teachers, Ma'am Cindy. Hi, Ma'am Cindy. Hi. Ma'am Karen, and with our students, Mary Jean and Aisa. Hi. Okay, so makadto na kami sa Kabatangan. So ginalakat-lakat na naman subong sa Kabatangan. So ara siyang nan. So hasta pa to sa may punta, putok-putok ka bukid. So we'll be back langga for more updates. Bye-bye. So mga langga, pwede ka man makabot sa Kabatangan gamit ang motor. But then, ang mula ra ka ipit ang imo nga aragyan. Hi. So amo na ang mode of transportation digya. Motor. Hi. Hi, ane. Hi. So imaginean mo motor mo agyan amo na gid siya kakitid. Tapos ang kilid na puro doon banglid. So dapat expert ka gid mag-drive. Yes langga. So I'll be back again langga for more updates. Bye-bye. Hi mga langga. So still si Tio agdalusan yapon kami. Buhay pa kami sa Kabatangan. Kuya, kaya pa? Yeah, kaya pa. So mapabinit kita kay may motor. Na nakagamay lang ga. Yung mga almost 1 meter lang git siya. So kung magsimala nga yung duha ka motor, so kinanglan gito mag-giveaway kanisa. Yes. Bye-bye ani kuya, bye-bye. Bye. Yeah, so we will be back langga from our updates. Mwah. So mga langga, kung makita ninyo, amo na dang lakto namon. Hara. Ano to? Hasta pa na dito na kalsada pa na. So kita na yung motor to na hasta pa na da. Hi mga langga. So ari nga akong former student si Jezreel. So diya siya gauli sa may Kabatangan. Hi anay ga. Ay so miyad kayo nagamotor tanda no. So dasig lang gid. So paano na tamon ga. Bye bye. Kita na ila to corona. Hi. So ari mga free flowing water. Lamig ko eh. Ang tubig sa Wala. Do ice. Wala do ice water. Lamig-lamig. Siyempre ito natin pwede. Hindi kita secured no kung pwede siya inan. Ibawan kita. So ma-ask kita sa mga locals pwede nang namin inan ng mga turan. Pero lamig siya after in fairness. Lagan. We are now witnessing our runner 107. Wow! Kinamig kita na. So bisan kapoy kaga malangga, hindi mo ma-feel kay malamig and mahangin. Para free flowing tubig. May mga motor naman sa babaw, no? So imagine na ng daga, no? Kung paano sila makadulog sa mo tsaka duruluhugon nga lagyan. Very delikado gid, especially kung may mga karga sanda, especially kung madurahan ka pre, no? My God. Actually may motor ako lang ga pero minbilin ko kahit siyempre hindi pa kita anad sa mga movie ng mga lagyan. So sa mga riders siguro bagay dito sanda. Okay no? Kita dah may motor. Yeah. Mabinit.
pabinit, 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 pabinit. Kaya iba may mga daranga, mga saging, mga ano, gutok, gid. Buhay pa. Nasunuta ka dang dungo. Pakamot ka guro. Good. Kung pagkita na di utok brown sa mga Kalabay na sila? Ay, may ba? Okay. Wala na. Wala na. Hi mga langga, updates kita. Ara na ang Barangay Kabatangan proper. Taan na sa din. birds na. Yeah. Hi, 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 hi. For your eyes only. Bawal. So, ara. Kabatangan proper. Yes. Nalang ito. Ay, grabe. Lang. Kaya? Buligan ay ko eh. So kinanglan na dumaki sa kilid kay pinakayaad pa nga mga karsada. Ay. Okay. Apat-apat ulit ako eh. Bata na lang. Kapatan na lang ulit na. Hi mga langga, I'm back. So makita natin pala ang Kabatangan proper. Yay! Hey! Hi, ano ya? Ay, char. Nara sa mga balay. Nami. Batiwan lagi mga music ang mga balay da. Hi mga langga, so giya kami tulad sa may Kabatangan Hanging Bridge. Yes! So we will try. Char! Kuya, kaya pa? Yes. Hey! Ala na siya. Ala. Ala, inay lang. Inay lang cross ba? Oh my gosh. Ala. Ala, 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 ala. Ala, pito yung iyo. Uy. Hi. Hi mga langga, I'm back. So kung makita ninyo talad, ako talad sa may Kabatangan proper. So kung makita ninyo sa akin likod, amura na ang Kabatangan Elementary School. Yes! Kakiyot ka nag-school. Yan. Ay! Tuntungan mo ba? Yes. Mahangin. Priska ang hangin. Yes. So, I'll be back langga for more updates. Kay katuan pa namon ang amon mga upod nga nauna kayo. Bye-bye! Ay mga langga, sundya kami tulad sa balay nita para mag-bisita, para safe man ang amon pagbisita sa Thank you, Kap. Kap. Nice. Hi mga langga, so after naman sa Kabatangan proper, pakadto na kami sa balay ni Ivan, isa naman ka student, sityo At nabat.
Pacho. Pacho. Sitio Pacho. Pacho? So time check, it's 9:30. Yes, kumalaktod kami sa Suba. So, gamay mo lang ang Suba. And takas. Pasang naman. May stocks na over. I'll be back lang for more updates. Bye-bye! Hi mga langga, I'm back. Ang gilagid ako sa may babaw kabukid kang Kabatangan. So, arang mountain ranges kang Kabatangan. Diyos ko. Dari ka po init pagid. Kamay na, tubig. So, ang iban, Diyos uli ang iban, nauna. Para ko sa tungkol. At nag-iisa. Hi langga, I'm back. So, paway-way ko may anendig niya sa may yung sapa ng da. Pero wala siya tubig. So, ang mauna mga iban, yung estudyante, nagbalsa na kang tubig sa tukuburan. Kapoy na git. Kating balas. Ay, nagawan git si sir nyo. So, rakit na lang kita. Almost 1 hour or 1 hour. Ara na kita sa balay sa amang estudyante. Kagtuya kami manyaga, pag mapagabi. Yes. Hi mga langga, time check kita. It's already 12:08. Ada naman. Wala pa kami kapanyaga. Gutom na kami. Sakit na tuhod na. Layo pa ang balay sa student. So ang balay ka mga student kuya pa. Wala sa may niyog nga ra dyan. Dyan pa ko na balay. Kaya pa ma'am. Medyo natungkod na ako. Sa may mga balay naman dyan sa ibasa. I'll be back na langga for more updates. Bye-bye. Ay mga langga, time check. It's 1 o'clock. So bago lang kami kaabot ya. So prepare na kami kaman nga. Igma. Yes. Saan ba sa sulod? So igma kami anay. Bye-bye. Hi mga langga, I'm back. So time check kita, it's 4:48. So naga-shot kami, naga-chill kami sa balay niya. Hi! Nanagaw para sa kuya. So chill kami dyan na habang nag-prepare kami ng amon niya. Panya po. So ang amon niya sugsungan. Mangka. Ang bilin ka mo. Puro mangka. Ang bilin ka nga mo kanina nga. Save na kami kaya Char! So mabalik lang kami lang gapo mga updates. Bye! Hi mga langga, so, time check, it's 7:29, so magturog na kami, kaya aga pa kami. Good night! Good night mga langga. Bye! Bye! Paliw pa tayo sa suga. Bye-bye!